pinyahan diri sa Bukidnon, no? Dapat kayo. Libuna. Ikag libuna man nga pinyahan. Grabe kalapad. Oh, pikas-pikas. Di kayo maklaro ang motor. Oh. Kapot pikas, no? Sangkok-sangkok kita sa punungan sa bukid ang kuwan ba? Pinya. Gapon sa puro kita bata karon Bukidnon na. Dapat pagkakipinyahan. Mayong adlaw, welcome back sa akong channel. Karong adlaw di amiron sa Libuna, Bukidnon. Di ada rin dolang project sa pinyahan. Testingan na to video ning mga sa kalapad ning mga pinya diri. Grabe gid ay kalapad sa pinyahan diri sa Bukidnon, sa Libuna ra gani ni. Ug sa mga bago pa lang sa akong channel, ayaw kalimot pag-subscribe. Saka pakipindot mo na rin yung notification bell para updated ka sa susunod video. Tanaw na to ni kung sa kalapad ning pinyahan diri sa Libuna. So, grabe kalapad. Nausangko sa punuan sa bukid ang pinyahan. Napay kamaisan. Inani giday kalapad ang pinyahan diri sa Bukidnon. Sa Libuna pa ni, wala pa ni labot sa Malay-Balay na pinyahan sa dun. Palibot. Grabe kadako nga pinyahan. Namong project daw, may tower. Ito tayo dito sa ang pinyahan. Grabe kalapad yun. Hindi ko lang tani tanaw-tanaw lang kay wala pa may operasyon ng ilang pang-harvest sa bunga. Tanaw lang sa ilang pinya kung sa kalapad, kung sa pilang hektarya ni ilang tanong mga pinya. Grabe gid ang lapara. Sunod ani maghimo na pud og video bahin na pud sa unsa na pud ang mga produkto diri nga uban nila bahin sa para sa ang mais. Ang mais diri loud pud ang kalapad sa mga mais. Na. Oh, grabe kalapad. Hinay na tao abante dito sa unahan. Grabe yung lapara.
harvest sila magsulod din ang mga truck. Daghang pong taong kinahanglan kay sulod anong sulod sa kapinyahan para kumuha or manitas ng bunga tapos ikakarga sa truck. Grabe oh, laog kayo nga, layo kayo, lapad kayo. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Kung sa wala pa makasubscribe, ayaw kalimot pag-subscribe, like o share kay para updated pa mo sa sunod pa na kung himuon ng mga video. Daghan kayo.